Ako si Uwak. Ginaingon, kung may gitago ka, huwag na magkaka, pagbantay lang, nga dili ka mamatikdan. Aron na kay peace of mind. Mao kini tapos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Uwak, kinsa man ang babae nga imong gidali ni ato. Mama, hinaya mo tingog ma. Kahinay na ato Kinsa na siya? Mama, imutan na pa man ka. Lalaki ko, babae siya ma. Uyab ni mo. Uma. Katiguang na anak. Hain man dito jinking nga imong gipaila na mo nga imong uyab. Hagbay rin na buwag, uy. Nga naman. Biyaan ko niya. Masag, mamugos ko. Hala no. Matured naman ang babayhana, uy. Masag, uy. Bit matured na na. Dili pa na matured. Diin man sa ninimo siya makiti o gikaila na. Tira pasagad na mala ng imuha, uwak, uy. Unsay magminyo? Maumay pong sa imong anak ganina. Kinsa mang babayhana? Kadtong yang uyab si Jinky? Dili, uy. Kanang babae nga naaron sa iyang kwarto. Nagdag babae si Uwak? Ahay, murag nagusa naman ang anak ka. Gwapa bang ka? Gamay. Gamay ra ang kagwapa? Gwapa, pero minus sa edad. Mas idaran kaysa sa atong anak. Mao ba? Unya, ani na napuyo sa ato. Ako si Thea. Kung okay mo nga magminyo ni si Uwak, mas labing maayo. Kung di mo okay, wak pa mahimo. Live-in lang sa mima, pa. Giting tanong each other lang na. Pero kung na, magkailan na namin sa usap-usap na mo. Anak pa mo pagkasal. 40 years old na ko. 10 years kap mi sa inyong anak. Nakalitan lang mi ini, no? Pero, ni anamang kasamo, gidaka naman sa among anak din, he. Okay na lang mi anang giingon nga live-in lang sa mo. Ulos naman mo saktos edad. Wa na mi pagsupak sa inyong buhaton. Ni araw ni ka ni puyo na. Katultol sa kanako mandusa. Mutanam ko si Mumiga. Hay mo ba na? Kita ako sa mo ba na bisa na to. Kasi portahan lang ka na niya. Alam diha, oy. Lahi si Uwak kaysa uban akong nakalive-in. Live-in? O kapulian na lang, live-in kaya po. Hantol ko sa tawag kang live-in ang laki, oy. Mo ni siguro ni si Uwak kag akong forever man to. Pagsure, biyaan sa gana. Ito gaward, pi. Kasi dot na rin. Mao ka. Kadiyot kay magkuha ko. Ganina, samtang tuwa ka sa imong trabaho. May mianhin niya nga lalaki. Pangutan si Thea kung si Kinsa to. Unsa may suras lalaki ba? Parehas o gitsura ni Thea. Iya to manghud ba? Manghud yan tapulan. Nanitos ato kay mga estukartan ti May gitunol bitaw nga kwarta si Thea niya. Nalain ma. Iya to manghud. Please subscribe Palamay Drama. Ay, kasakit sa kulikod. Be, masayan ta ka. Ayaw na. Magpa-check up lang ko ini ron. Karon nga gabi naman. Drama. Tiya, if symptoms persist, consult your doctor. Aron, maayo din ka. Kasi mong gibati. Kanita, magilis na ako. Ana giduwak. Ayaw pa da anong Please tiya. subscribe. Dili pa nimo siya asawa. Papugong ka og babae. Wa na kay ayo nga pagkabarkada. Maos ni imong gibuhat sa imong asawa, ba Julius? Drama. Sa pamandi ay. Bisag unsaon, wa gyud ko masakpi sa akong asawa. Unsa akong mga kabuang. Uy, ba Julius, imong asawa, nagpaingon din Ha? Unsa? Imong asawa ba? Mutago ko ba iwak? Mutago ko. Katalawan, tago ba ka? Ayaw ang iwak. Mamuspos sabi ko itong asawa. Mao ka. Takusam na ka? Takot sa asawa? Uwak, Please kumusta yung subscribe magpapacheck up gabi? Palamay Drama. Pabalikod pa po sa doktor tiya. Masam di mong gibati? Sakit ang lawas. Basig gipanuhot ra ka, oy. Unsaon nga mag-atubang magugas electric fan o Palamay magmaliko? Drama. Basin. Pero matod pa sa doktor nga, nag-check up na ko. Nga basta, may gamay ko patiyon sa kulawas. Muadto rin ko niya. Pagkabata
pabayaan nimo. Masakiton ka na. Oh, sakiton kung daan sa bata pa ko. Please subscribe. Bisa mo na pa ka lang papag mama. Hello. Palamay drama. Uy, kisa ni? Kalimot na siya. Kinsa lagi ni? Ay binuanggod. Ako si Layla. Dilima? Diwalo. Si Walo. Please subscribe. Ay mo ginatawan. Palamay drama. Nakinundong ko. Ikaw si... Kinsa na? Tia. Dili, uy. Ako ni si Iris. Uy. Katugong, naka one night stand Palamay last drama. night. I miss you na, uwak. Gusto ko nga magkita ta. Huwag ko matagpaw sa one night stand na tukod. Gusto ko og another one night stand. Sige. Kinsa lagi Asan may karon, Dok? Palamay drama. Dok, si Iris ko, uy. Asa ka napita, Dok? Ang anak ko ni mo karon. Oh, same gihapon sa atong giadtuan last Palamay night. drama. Mag-wet ko, ha? Magwet ka? Unsa na, uy? Nga magwet man. Sige, Dok. Okay, anak ko ni mo karon. Sige. Bye, Dok. Bye. Tia. Resulta sa akong Please papacheck up. subscribe. Na Palamay resulta. drama. Yan murag nag-goal man kay ka. Gusto magisulti na ko ang doktor, Tia. Dawato na ko kung unsa man akong sakit. Mag-ilis ako, ha? Palamay drama. Oo, sige kayo ubanan ta ka. Ayaw. Ako rin magkikita sa doktor. If symptom persist, consult a doctor. Please subscribe. Palamay I miss drama. you so much. Wow. Ako, kay kumingawan ni mo. Okay, okay na. Kayo? Kasagaran na. Sarangan ba? Wakay kaming awan ako. Diretso kag ukop na ako. Nagdali ko. Nagdali. Ano mo dali ka? Ganina sa cellphone. Please subscribe. Nagsulti ka. Pato ni mo. Ay, wait na ka. Wet as in wait ba? Magpaabot ko nimo. Karuan na. Naman ko mag... Kuan. Ni naman ko. Wait na, samot na. Wait og mga wait ka na. Wak kabayo ni mo romansa, uy. Please subscribe. Ay, gututo man. Lamig ko mo naman sa sama ni mong babae ka. Mga ganun laki. Mga challenge. Uy, hala. May natutok ka. May order ka. Uwa man. Please subscribe. Sir. Palamay drama. Isa mo lang nanuktok. Diyan sa nakubi. Uyal ko ano. Ikaw ba, disturbo mag... Uy, Giga, oh. No, mong gid sila kita siyang doktor din hiya. tiya, niyong gali ka. Usan ka. Giyon sa nabagibawang ni ako din eh. Nga, Ngilngiga ni mo sa? Please Hubo subscribe. man katanan. Palamay Tiya. drama. Nanulisok pa nga tubangan ni mo, oh. anong niyam ka? Tamparuson ko na nanulisok ni mo ron. Anong niya ka? Uy, Gisondan ta ka. Palamay drama. Nalimot ka? Ingon ini sa dang gibuhat sa akong mga lalaki kani ato nga akong gika-live-in. Uy. Gitrayduran lang ko. Mo nga wa ko mag-usik sa akong oras. Kailan Gisundan nila? ta dayon ka uwak. kaya bago nila. Yabag si Please mga mata. subscribe. Palamay Mo ni imong drama. giingon nga if symptoms persist, consult a doctor. Pasod ako. Nga naman. Gusto kong makakita sa mong doktor. Ay. Tiya. Ay. Hain, tara. Maikog to, uy. Pitche, gahubo man sa lagi ng doktor ni mo. Mo ni mong doktor? Babae, di ay? O, kuan. O, ninduto, hubo man daan. Day. Ganahan ka? Nahibaw ka? Nga ako'y Please tag-iya ning subscribe. lalaki nga imong Palamay gikauban ron? drama. Nahibaw ba ka? Wa. Kinsa ba di ka? Iyang mama? Dili! Iyang auntie. Dili! Ay, iyang kang lola. Labaw pang dili! Lula di ay, ha? Dire ba? Oy. Lula ni? Wow ni Lula! Naghuboy daw na. Ako sa kong sinina, wait. Naghuboy. Wala naman bakit daw yung ilayo. Kani ba ganun? Mabaw daw ang Lula! Oy, pangalan ka ng panit, ano? Oy, madang panit, tiya. Paray! Nisibat ko. Pwede ko dahin mo. Nasakpan ko sa kong style. Palamay Nga if drama. symptom persist, consult a doctor. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tiboy. Ginaingon, Please subscribe. Palamay hasol man drama. para sa pagtawag akong pag-ako, pero usaray ako ikasulti. Nga dili ko mananap, tao ko. Mao kini natapos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Iboy,
Nga tay, Unsay nga ano? Kasaba ng ato mga binuhi diha. nga Laugi na sila. Sige man hinuong kag tan-aw nila. Please subscribe. Nagpinsel ko Palamay mga tay. Drama. Ang tao gutomon ug mukaon. Ang mananap sad mukaon kung gutomon. Parehas ang tao ug mananap. Tay no? O Tiboy, ang tao sama sa mananap. Ug ang mananap sama sa tao. Ikaw. Kung saan ka, ihata na ng ilang mga pagkaon. Ang dili na magsigig pinsar diha. Di ka magsigig pinsar diha ba? Matay to kunya ka diha, Tiboy. Please subscribe. Tay to gud taon. Di naman tabo eh. Nga, matay ka utok. Tay to gud. Nakasabot uloy ng kanahan ay. Palamay Drama. Ay naman ni Steve Boy kagabi naman. Mayong gabi. Kinsa na? Oy, Bay Ben! Please Say ato subscribe. nimo. Palamay Bay, Drama. naasti boy? Wa man. Ambot ug asa ni Suroy. Nga naman da bay. Makamao na siya mo ihog baboy? Ay makamao. Palamay Drama. Kay nga naman day Bay Ben. Siya untay akong paihawon sa akong duha ka baboy karong Sabado pohon kay akong ibaligya sa merkado. Unsa mang oras mo mag-ihaw Bay Ben? Mga kaadlawon gyud na bay, labing siguro. Please subscribe. Agi nahala. Palamay Drama. Akong sultihan ni Anas Steve Boy. Kung muihaw ba siya? Sige bay, pahibawaan niya ko kung okay ba si Tiboy. Palamay Drama. O sige, sige tay. Ako biyaw do kababoy ni Bin. Maayo aron makakwarta ka. Dagko ba'y naghinatagan si Bay Ben Tiboy? Makakwarta ka ana. Please subscribe. Palamay Drama. Uy, itugtugaw na mga manok. Sarang wasaron. Maligo ko, Bi. Matap ko silang Bin. Aron, ihaw ng duhan niya kababoy. Oy Tiboy, Tay, asa man ka? maligo na ko, tay. Late na ko. Late sa unsa? Sa oras ng iingon ni Bin, mag-ihaw ko baboy. Naunsa man taong ka eh. Balik Please higda. subscribe. Balik Late higda na ko, diha. tay, uy. Silit. Nitugtugaw ng mga manok. Alas 12 ng gabi, magsugod ko ihaw. Balik og higda diha. Uy, kay Birnes pataron. Sabado ang giingon ni Bay Ben. Awa? Bernes pa taron? Excited? Unsa ron? Ang duha ron ako kababoy nga ihaw nun. Palamay Saba man? Ay, murag may kawatan sa silong da. Mo pahangon kami. Kuhaon kong daan ni akong sundang nga bagoon akong gibaid. Manaog ko. Matag ko ng babuyan nun. Luoy lang mo kay. Ihawan mo na ko ron. subscribe. Palamay Drama. Sus, abi na ko kinsa. Ikaw man din na, Tiboy. Nang Bin, Kasayo ba nimo? Alas 12 man ang atong sabot. nahadlok malihit ko kay. Di ko matag. Lapas alas 12. So ang gabi eh. Mong niya ako nun. Niyan ako sa inyo. Morning do ka baboy nga ihawon? Ha? Tiboy. Labi ang mga babuya sa? Please Mga maig naong na, mga gwapaw. Palamay Drama. Saon ko man, Tiboy. Anong ko'y kwarta mong ihawon na akong aron mabaligya. Sige, Tiboy. Diha ka na. Ubalik ko katog. Sige, sige, sige. Anila ko din eh. Drama. Higda-higda lang sa taas ng bangko, Tiboy. Ayaw. Ayaw. Di ko higda. Doros baboy. Unsa? Joke. Sige, biyan na natin ka, Tiboy. Sige, biya. Please subscribe. Palamay Drama. Dutas mga baboy sa. Naglawas buang. Limpihog pa man ito. Limias buang ay. Limiag paaw. Tilawan mo pa kanisa? Bidulgan ko yung suway, be. Dulgan ko yung suway. My God. Palamay Drama. Tay, hain man si Tiboy. Pag mata na ko, wala siya sa kong Palamay tupad. Drama. Sa'yo tong nigawas eh. Kay maadto siya sa ilang bahay ni Ben. Ay nanagana lang siya kay basig dili siya makamata. Karong mga alas 12 gabi eh. Wa malangod mananghid na ko. Please subscribe. Ay wala nang kapakawa Lilia. Kay nakatug naman ka. Nagduda na ko sa kumbana, tay da. Basig may babae na siya. Ay sos, Lilia. Dugay na mong naminyo ni Tiboy. Wagig ko'y nakita niya nga nagbisyo siya. Buuta na nga akong anak, Lilia. Pila na kagabi itay, nga makamata ko, ug wa na siya sa muhigdaanan. Please subscribe. Akong pangitaon Palamay pero Drama. dili ko makakita niya. Aw,
Dili ni mo pangitaon. Ha, nagbisyo ng imong anak tayo eh. May babae na si Tiboy. Ay, wala lagi taon na ibisos Tiboy, Lilia. Why babae si Tiboy? Nakasabot ka ba? Dutay ilubot sa baboy. Niiwan pa gano'n. Kabantay rin niibo ko na. Tugdal mas bin. Suwayan na ni babuya, be. Be, insert na ni. Stay saba, ha? Tuato na ni. Hinayon na ako. O hindi kaskitan ba? Be, tarong. Wa siya skit. Please subscribe. Wa niwi ko. Pwede ko ni. Ay, isa pa niya. Ano sa kaman? Mauta. Iwik niya. Uy, may nakakitas kong gibuhat sa baboy. Ipera! Narinig na ko Tiboy, be. Please Ano, mga subscribe. baboy nga di man na mo baos. Dili na ko. Kay sure gid ko, mo baos ko. Pagkauwaw ka ng Tibuya ka da. Shuy. Halos magkikadi ka motor jack na ako. Ato na hinuon kas baboy. Shuy. Gusto na, Lilia, ha? Samot nagkauwa nga akong anak. Nagduda na ganing ko nga may kabit ka na Tiboy. Pero baboy na di ay. Magkatawa mo na yung taon ko ni mong banaha ka, uy. Wow, ko usawa ba eh? Wawan ko. Galing din na nanay. Labay na. Huwag mo rin kumuha ito ang saging ako. Ha? Yan ang tayo ng tat. Yan ang tayo ng unsang. Saging? May naibog eh. Bulihok Please saging. subscribe. Hindi bulihok. Uy, Unsang ay. napaisaging sa inyo. Tilaw niyo ko saging eh. Ay, okay. Ano mo ta? Dagang kayo lumigas. Ha? Pamaak. Burot-burot ko kaki ko. Hala, lamir Ikaw, pa no? lang hulmigas. Ano nga di kasi mo kikulanan? Ano nga di ka? Ikaw. Isang kinuunsa pa. Ay, plastic mga ba eh. Plastic mo. Ay, pag plastic eh. Di ko ganahag plastic. Iba ako di kaganag plastic eh. Mas ganahan kag baboy, di ba? Ay, bati ah. Uli na ko eh. Ngitas daan eh. Burnout. Asa ang daan pa yung usambay? Dahil ko nahan mi. Hayag dito. Ilya! Please subscribe. Asa nga to, day? Ilya! Mau tubag si Ilya. Apadahin ko sa paglakaw. Shay! Che! Ay, kung pagut-paguta. Mahuli ko sa amo. Che! Mga iro! Ay, kung kawawa. Abi pala sa mga tao. Ungo kung lakaw ko. Che! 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 Oh. Hunong kong lakaw. Hunong sa mugaw-aw. Ay. Bayang laki hero. Sisimot sa samput sa bahay hero. Miyata na ako sa mabuang. Tilap-tilap ang mga laki sa bahay. Please subscribe. Baktor ha. Kabayo ng laki sa bahay. Hindi tayo na ako duha o. Do. Kumani mo, diri ha. Diri. Baktor ha. Igo na ba eh. Ana. Natirda na yun ang mga hinampak. Hala. Siyapol. Siyapol pag may laki. Aha. Ay. No tay. Uli ko sa mo, eh. Paimutan na ko sa Lilia. Talikod. Dali. Uy, unsa pagtuon mo na ko, Iro? Uy, hinubog na imo hati boy da. Ay, nabog ako sa masakit. Talikod rin. Kana nagalikod ako. Uy, Tiboy, unsa man ning style na? Kilapar ko sa kugon. Iniro ko style na iniro. Tayo pa sa. Diin mo ka nakatun. Si Puntana. Iniro man din ato gibuhat to. Ganun ka? Ganahan ba rin nga kakapoy ni posisyon na ah. Sige lang. Dali lang. Unsa man ka Tiboy? Nitalikod ka man. Ngano ka nitalikod man sa kuka. Ngano man ni uy. Mao na ni ako nakita. Duha kiro nga di ba? Unsa? Ting away mas kong asawa tungod atong posisyon akong gibuhat niya. Giiniro ko na ko siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay Drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Clara. Ginaingon, doon na higayon nga ang usa ka daga nga doon na uyab. At mahilabtan sa usa ka lalaki nga doon na asawa. Mao kini anay tabos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Please subscribe para may channel. Unya, day. Nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy? Odong, lingaw kaayo ko. Pero mura og kibati lang ko og kahawang. Doon ako'y gustong buhaton nga kuan basta doon ako'y gipangita nga kuan ba. Please subscribe. Kalimti na lang na uy. Asa man taron dong, ha? Mga kaning, mamauli na ta. I-drop na ka sa inyo ning gisakyan tang taxi. Kaya ako, mauli ng sad ko. Susunod po na, nuroy ta, day. Oh, doon na ta sa inyo. Taxi driver, lugar anang gamay nga iskina sa unahan. Grabe ko na nang imong uyab. Wa pa gyud ka niya mahilap tiday. Nawa pag yung taon, day. Mao mong gayang gusto nga, human na unya sa among kasal ko niya hilabtan. Mura man sa karang tao ng imong uyab, uy. Wa na mauso ron, uy. Nga, una pa hilabtan ang babae human nagkasal. Kay nga no, day. Ikaw di ay. Nahilabtan na day kasi mong uyab. Ay, oo. Kalois kinuon, hilabtan na dyan ko, day. Kadagahan na. Kadakita na mas kong uyab, binitrahay na yun ni. Mao ba, day? Unya, day. Lamig gid na siya, day. Ha? Wa pa mong kukasuway, anak. Good. Virgin pa ba ko? Sus, day, pertigyong pagalami ang amutang nga, day. Please subscribe. Kanang hagkad ang duha ni mo kapubs. Sus, kalame. Unya, kanang hagkad ng imo nga. Pirat-pirat yung mata ni mas kalami, day. Biskot, tukar minunggana na ako. Dinhisa ka, day, ha? Anton sa dako kong uyab kay nitukar mo kong gana. Nandiha sa ka, uy. Wa na. Ay, mag-sex na po doon sila sa Marlene ug ang iyang uyab. Haya-haya sa di Marlene, uy. Sigihan man og ana sa iyang uyab. Ako in town diri, wa gyud lami. Sige lamig tan-og sini ni Rico. Kundi mo tan-og sini, Soris Plaza. Kaog ice cream. Wa gyud ayo. Giatay tawhana. Please subscribe para may channel. Humanagyo ko kaliko. Humot na ko. Musak ako sa Para taas. may channel. Magilis ko sa akong kwarto. Makig-date na sa dabaro ng akong uyab nga way ayo. Kiatay uyaba, pragaba. Huwag lami. Kagdalang larot. Pre! Please subscribe para may channel. Ablihan sa ako ni bintana, be. Para makalusot ang preskong hangin. Para may channel. Kapresko sa hangin nga ako nahanggap. Oh, uy, hala. Kanang lalaki nga nangihi sa upos nga nagatubang tinitapit sa akong bintana. Please Ang subscribe bana man ni para Maria. may channel. Hala, ang iya ha. Katako ko ang tawhana, uy. Unya taas pag yun. Para may channel. Lami ka ng gunitan o gugot, uy. Ito, malinaw na ako laway. Humana siya pangihi. Haya-haya ba yan ni Maria, Please uy. subscribe para Kwapo may pa na. channel. Tako pag ginuguan. Uy, hala. Mihangat siya og nagsugat ang among mga mata. Para may channel. Uy, kauwaw. Nakita ko niya nga mitanaw sa iya, ha. Kauwaw ato ni Jovel, uy. Mauday nga pilit kaayo niya si Maria. Kay may ikapanghambog man sa Please Dennis Jovel. subscribe para may channel. Wa nga. Yung giklitok sila ang bitana sa kwarto. Kay. Kita ito siya sa ako na. Para may channel. Inoon din sa kumauwaw ako. Kay ikapanghambog sa ni. Tanor ba na ko ng Clara? Wa, pag ginababunog siyang uyab. Pita. Lami, Please alam mabihan na, subscribe. Unsa? Nagsige na kagunaon na ni Joel nga Para bana may ni channel. Maria?
Sukad lang ka nakakita siyang sa iya dihang nangihi siya. Oo, day. Sukad lagi ko makakita sa iya, permi. Lagi ko maguna-una niya. Ni mo day, uy, ano, uy. May asawa Please na ba yan na? Palamay Kung ikaw, may uyab na sab ka. Nahibaw ko nga gusto ka ng makatilaw langit. Busa, hagda na ng imong uyab ng butanga. Ay pag hunas tao nga minyo na, uy. Ah, bugo ng tawhana, uy. Ato bitong katapusan na mong panagkita, akong gihagad ang butanga. Dili ko na siya. Kay dili pa ko numikasal. Unya na lang ko na kung makasal na mi. Hanggang din nag-utok ng uyab Please ni mo. subscribe. Pangitaglain, uy. Palamay Aron makatilaw ng kaglangit. Bugin ang tawana. Kalog man din ng uyab ni mo. Ako pa'y naka-uyab, anak na. Sus, martilyo ko na ng uwa ng animala na siya. Buisit na siya. Oh, ha? Makikita na ko si Tio ni mo, Joel, Oo, dong? kuno ati. Kaya wa kuno ron si Tia Rita kuno. O si Tia Marita ba? O Maria. Oo. Palamay Tuwan sa ka. probinsya. Oo nga, makikita kuno siya ni mo kung sugot ka. Daoy, dong, uy. Mahadlok man ko, uy. Hadlo ka siyang asawa, ha? Ikadlok. Mandilis Tia Palamay ron. ka. Busa, sugot lang dayon tinga. Magkita mo si Tio Joel. Sige ang tiklara. Wa man ko mahadlok sa iyang asawa, dong. Lain man akong Please gikahadlokan. subscribe. Naunsa man imong Palamay kadlukan ka. ang gidako niya te, ha? Mahadlok ko sa iya, ha? Babaw lagi. Lagi, basi mabungka ko niya ning ako ba? Bitaw dako jud kay na iya ati oy. Atun lang ko oy. Ako li sa ingnon gibalibad ka kay hadlo ka sa gidakon siya kay mabungkag imo ha. Ari na ko. Ay, ayaw sa guglakaw gud na unsa baya ni siya, uy. Ikaw sa no magbutbuot sa Please kagbalibad. subscribe. Ibalibad Palamay bago ko nga wa man. Sige. Ina si Tio ni mo nga musugot ko nga magkita mi. Ina siya nga pangutan siya kung asa ming duha magkita. Palamay ka. Ina siya, boy. Salamat yung kaya, Clara. Nga, huwag ko na balibari. Please subscribe. Ang tinuod, sukad na Palamay atong ka. adlaw nga. Nakita ti ka nga, bidong ako sa bintana ni mo, samtang nangihi ko. Ikaw na kanuna yung nauna na ko. Ako sad. Pero daoy dili man maayo ning panagkuyog nato ron. Kay gawas nga wa tay relasyon. Sige lang. May asawa pud ka. Minyo ka baya, Joel? Ay, nagununa, Please Importante subscribe. nga, malipay Palamay tang duha. ka. Nakita na ko si Malinhukan nga, huwag kay kalipay sa mong uyab. Busa ako. Ako may matag sa kalipay nga mong gipangita. Ako, Clara. Palamay ka. Kapikot mo ba ini mo? Marami nabulhog ni. Cute pa siya, oh. May pag-ayo. Please subscribe. Uy, Palamay cute ka. pagit kaayo na kay virgin pa man ha. Wa pa man gyud ko hinapti sa kong uyab ko. Patayo na, Joel. Patayo na. Bunon pa kayo, eh. Awa. Mutakom yun iya. Lami ana, Joel. Uy, sukat. Karon pa gyud ko kasuway nga gihakan ang ako. Lami, Please subscribe. Lamigin bastahan ka na. Yung karon, pati lang kag sakit. Libi, bingato din doon mo kapakami. Gani. Agay, kasakit. Agay, gusto na. Sakit. Gusto na. Agay, Joel. Bulungon ani. Joel, uy, sakit, Joel. Agay. Agay, patay na ko. Mana, patay na ko. Agay. Oh, unsa magbuwag ta day? Ori ko, magbuwag na ta. Please Kaya wala ko'y subscribe. gusto nimo. Palamay ka. Pero day, unsa may sana ko nga imong kung buwagan? Gimahal ta ka, gani, giambingan ko imong kaputli. Wa ko hilapti ang gihay sa imong pagkababae. Kana! Maunay rason nga makigbuwag na ko nimo. Kaya wag gyud ko nimo hilapti, uy. Busa, buwag na ta. Kaya di naman sa ko virgin ba? Gitorjak na ko og usa ka laki nga dakong Please minyo. subscribe. Busa, Palamay buwag na ka. ta kay dili na ko angay ni Rico. Dili na. Day, Perting hilak in taon ni Rico nga akong gibuwagan. Apan dili na ko angay niya. Kay gisigihan akong hilabot sa usa ka lalaki nga minyo. Og dili na ko makabuwag pa niya. Kay magpangita na ko sa iyaha. Na in love na ko sa lalaki nga minyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Nilda. Ginaingon, kung mahigugma ka, di ka mapadas mga chika. Mga kining nahitubos kong kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Mong, papalit akong uling. Uy, magsugba kag baboy siya. Dili. Aw, buwad. Dili po. Oo, sa may gamitan mo ng uling, ha? Magsugba kong taong parehas ni mo, sig pangutana. Di arang uling siya to. Ayaw na lang bayre. Uy, siya. Gikaon maguna ni mong uling. Lami as uling. Ay, kagumkom. Ha? Ginoo ko. Nangala ka nga tiguang na mabdos na ka. O di ang mabdos na sa imong. Suko ka. Ay, buong lang. Mabdos magani ng waybana. Ako pa kaha. Lalaki ka man unta imong. Himantayon ka man kaayo. Maisyat, masa may nahitabo ni mong nakaito man ang imong ipon? Please subscribe. Palamay Daynilda. Maptus na sad ka, ma. Ay na, papailyot ni mo ay. Dili papugong. Bukod-kod yun. Naunsa man taon mo sa papa, mauy. Huwag mo maghuna-huna, nga daghan naman kay mong anak. Ay sos, ni mo Nilda. Mas tindot man ang daghan og anak kay makailin-ilin Miss Papa ni mog asa mi mo dangop. subscribe. Magampo la Miss Papa ilyot ninyo nga dili mo mahisama anang mga anak kaway respeto o ginikanan. Maunay mga anak kaway batasan, way igabaws. Gabaan na gihapon ang anak nga ingon ni ana. Paita. Oh, nganong pait man nga lami man. Kabada ka, mauy. Himo naman kang anay ni Papa Ilyot. Please subscribe. Palamay. Dili pod anay, oy. Di man pod baboy ang iyong inahan, Nilda. Pa Ilyot, gusto na yung taon mo sa mama isyat, uy. 12 na taon may kabuok, uy. Unsaon na lang kung may daw ta mahitabo ninyong mama isyat. Ako'y magatiman sa kong mga manghod, kay kamagwangan man ko. Simbak ko itaon ka, Nilda, oy. Dugay pa may mamatay si Mama Isyat ni mo, oy. Please subscribe. Dugay pa. Palamay drama. Hindi na ako magminyuan eh. Ma-discourage ang ako mabana. Mahadlok nga maparehas ko ni mama nga daghan kay anak. Dili ka malipay, Nilda. Mura na tag-kalendaryo. Palamay drama. Na ay January, February, March, April, May, June, July, August, September. October, November, December. Ah, Diyos ko, Lord. May gabi inyong tanan. Maing gabi ni mo, Nilo. Mga anak, sod sa mo sa kwarto ninyo kay may bisita si Ate Nilda ninyo. Mama. Dali na Ilyot, manood po ta. Please subscribe. Palamay drama. Ay, Hilda. Misita ko ni mo, ha? Nanghupo man? Okay ra kanilo. Okay sa unsa, Palamay Hilda? drama. Nga magkauyap ta. Pati okay, ha? Ang buti pa sa butil nga. Dili ko niyo bastiron. Sugtun ko ni mo. Okay ra man ka nga daghan kong mga manghod. Ang dagdaghang kabanghod. Please subscribe. Kung Palamay maminyo drama. ta, daghan po tagpakanon nun. Kay di man ko makabiyasa kong mga manghod. Unsa? Palamay drama. Buang ka na nilo. Sinilda ang yung reporting ka nagsuon na. Ano day, paimong? Oh, ano? Waka maghuna na. Kung unsa niya, ang inahan na taon, mausad ang anak. Please subscribe. Kung maminyo mo, Sinilda, 40 sa daghanan yung mahimo niyang anak. Mo na gusto ko pa. Imong, nga daghan mi mga anak. Lilo! Palamay drama. May gabi inyong tanan. May gabi, kaya nila! Yay! Maisyat, pailyot. Ni asinilo kay pahibaon mo nga. Magpakasal mi. Please Kami Sinilda. subscribe. Palamay Nangisyat. drama. Na Ilyot. Yay! Nila, Ate Nilda! Yay! Nilda. Usa mo ra sa mga tuog ng iyong mga manghod. Oh, kung do ka una. Nga naman di ay. Di man ta kalugar ini. Bagugutang minyo gud. Di na na ba kandaan ha? Palamay drama. Na kung okay ra ba ni mong makikminyo na ako? Nga daghan man kay kong mga manghod. Nga, nigojud ka. Mong agwanta diha. Maluoy mo sa mga manghod nga mo piya. Pananglit nga maglain di tag Pinoyanan. Aw, agwanta na lang. Ini pangatugan nila ta maghimog atong baby.
Neil, Naman. Palamay nangatog na sila. Aba. Maghinay lang ta kay magkamataw niya ng mga tupad na tos pagkatog. Lisod na. Sige, sige. Please subscribe Palamay Tingnan Drama. ta. Di lang ta muli kayo. Lisura ko ani. Murag robot ini. Lami man ang lisod. Palamay Drama. Oh, okay. Iya tandog. Natandog. Oxygen. Tandog mang inahak. Nana, okay na. Nilisod na siya. Okay, okay. Nilo. Please subscribe Palamay Drama. Si Jason ni Barug. Manginit tingali. Pengon sa CR. Palamay Ayaw sa kayo mo balik niya. Dugay pa ito mangihi. Uy, dugay pa ito. Yunda. Please subscribe May mo. Palamay Inapos ko Drama. sa kong manghod. Sidi, mahimo ba? Sidi, mahimo. Mahimo gyapon ni, mahimo gyapon ni. Palamay Drama. Nani balik na hida. Ang bata ni Balitok eh. Balik ka hida. Please subscribe Palamay Drama. May kunta yung manghod. Wow, uy, tamanunon kay na. Gusto mo na siyang magpulis. Sag ning yapi. Palamay Drama. Tawag ta, eh. Mas may pa. Lisuras kahintang ninyong nildasa. Lagi na eh. Ay, check-in na lang mo. Please Check in. subscribe Palamay Asa man po Drama. ni? Ay, sig-asa. Ay, may taxi man ko. Ako'y drive. Sakay mo nila o ihatod ka mo og motel. Aron makasik-in mo. Kini. Ano ito din ni, Nilda? Wow, kapugnaw sa aircon. Dinhiyo ay makatugaw na to. O di tamog dali. Di tamog panagana. Please subscribe Palamay Hubo ko daan sa kong Drama. kasunisa. Sige. Ikaw sa hubo sa diha. Tanawon sa taka. Ha? Di ko, lainan ko ako'y maghubo na ako. Palamay Drama. Abo, iko. Oh, okay, okay. Ako ihubo sa imong gisulob. Asawa ko. Hala? Lain. Yun na lagi na ni maghubo akong bra. Tainan kong dinsuko na Please kong hubo ang subscribe imong Palamay blouse. Drama. Duwaan sa ako imong nipple. Sa may ini ba? Nilo. Oh, naliak na yun. Palamay Drama. Iisa na ko yung blouse, ha? Nilo. I love you, Nilda. I love you. Please subscribe Palamay Drama. Nilda. Uy, bisa kung saan pa rin mo nagchula pag imong asawang si Nilda, oy. Bisa kung saan pa rin mo siya turjak, di ko na mamabdos nilo. Ha? Nga naman ba yun? Oy, nagpils man na. Ako? Nag-pills? Wa man. Sultinan ko tinod, Nilda. Palamay Wala Drama. kitaon ko mag-pills, uy. Ano mo gamit mo ko, ana? Sa may akong purpose? Kaya bahadlo kang mamabdos ka. O maparehas ka si bunginahan. Ay, kung pa sa niligwa na ko buhata, ha? Nagpils ka. Nabuang ka? Di man ninong kamutuo? Please subscribe Kasi pinag-chika Palamay ni mo nga, Drama. may gamit kong pills, ha? Way buot nang nagsulti ni mo, anak da. Og ikaw, kung mituo ka, otro sa kang way buot. Ha? Palamay Drama. Iyak lang ka da. Uday, Tuo no? sa tayon. Wa ko'y buot di isa. Sorry na. Sorry na. Ay, nagkasuko. Doon tagsul sa CR na. Bada, Ato julala po mayo. Please subscribe tulala pa ng Palamay naong ni mo Drama. nilo. Tana. Julap dag imo. Nilda. Nasuko ko sa kumbana, kay mituo siya sa nagchika niya nga nagpills ko no ko, aron di ko mumabdos. Palamay Kaya Drama. aman lang kong julap. Julap niya, suko ko no.